Gipaila ni Kristo ang Espiritu Santo. Ya, usa na kining atong John chapter 16, usa ni sa mga teksto sa Biblia nga atong gibasihan nganong nagtuo ta og Trinitarian God. Usa ka Dios, tulo ka personas. Kay usa ra man sila, pero si Jesus nagtug-an og tulo ka persona. Sige siya hisgot og Amahan, sige siya hisgot nga siya Anak, og sige siya hisgot og Espiritu Santo. Nya sigihan sa na niya balik-balik nga ako ug ang akong Amahan usa ra, ang tanan nga anaa sa Amahan ania kanako. Nya pag abot sa Espiritu Santo, matud pa niya diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga isulti niya kaninyo nagagikan kanako, di siya magsulti og kanang iyarang pagbuot, ang tanan nagikan nako, kay ang tanan nga anaa sa Amahan ania man kanako. Kung so atong sumadahon, unsa man, usa ra gid sila pero tulo ka personas. Ug nganong giingon mas Ginoo niini paghimo ang iyang kamatuoran? Tungod kay iyang ipasabot nato nga ang Ginoo usa ka community, usa ka katilingban. Tungod kay ang Dios gugma man, dili pwede ang gugma mag-inusara. Pwede ba ang gugma mag-inusara? Lisod kayo. Ang gugma, labing menos duha gid na ang maghigugma ay. Di gyud ka kaingong nahigugma ka or kamao kang mahigugma kung ikaw na lang usa. Gitawag na natog loneliness. Muna kaming mga pare, wa man mi asawa, wa sad mi bana, nya ang mga madre sad wa say bana, wa say asawa, duha lang yapon mi. Di ba? Awa mo kasabot. Mo na gitawag ni siya og kamatuoran. Si Kristo ni claim, "I am the way, the truth, and life." Nakaron, iyang gihisgutan dinhi ang iyang emphasis nga ang Espiritu Santo magtug-an sa kamatuoran. Nya duna say giwali si Kristo nga niingon, "The truth will set you free." Tuo ba mo ana nga ang kamatuoran maghatag natog kagawasan? Hinay man. Unsa man ang kagawasan? Unsa imong bation kung naa na kay freedom? Luag ang imong gibati, way stress, way pressure, luag jud kayo. Kana bang wa kay kahadlok, wa kay kabalaka, wa sad kay kasuko. Ngilingi ay imong tupad. Ing naa na karoy freedom. Kanang wa mulingi, wa na maka-feel og freedom. Mo na siya. So, unsa may mahitabo kung mo mudawat na tas kamatuoran, naa dayoy freedom? Pero dunay duha ka klases kamatuoran, gitawag nato divine truth, naa say human truths. Hay may mas importante ninyo, divine truth or human truth? Tanaw na to. Ang highest truth, matod pas philosophy, is the divine truth. Ang lower truth, human truth. Muna'y absolute truth ang divine truth. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, kay kani si San Pablo, educated man ni nga pagkatao, philosopher pod siya. Na siya philosophy ba? Kamao siyang mo analyze, kamao siyang mo paambit og kamatuoran. in a philosophical way, theological way. Mao na nga iyang giingnan ang taga Atenas, kay kaning Atenas mga philosophers man ni sila, mga thinkers ba, mga Greeks. Daghan kay ni sila mga gods and goddesses. Di ba kanang Greek mythology, mythology ba ito? Kanang naa diya sa kuan ba, kanang naa sa ngadto ba mo anang Temple of Leah? Dito babaw. Oh, na diha. Kana bang daghan kay mga gods and goddesses. Nya dunay usa ka altar nga iyang nakit-an nga way naong, nya gibutangan dito, "To the unknown God," para sa Ginoo nga wa namo mailhi. Ah, mao to'y gipaila ni San Pablo, ang Ginoo nga ang naong dili madrawing, ang Ginoo nga dili naong og tao pero nagpakatao. Ah, mao na siya. Mao tong nanay naong ang Ginoo iyang gidiscuss. Ah, pag human ato, daghan kay wa motuo pero naa say mituo. Na karon gusto man ka mo divine truth, dili human truth. Pananglitan ang usa ka babae moingon, "Lalaki ko," or ang usa ka lalaki moingon, "Babae ko." Unsa may inyong basihan? Hay may tinuod ana? Unsa may inyong i-check aron pag matuod nga siya babae or pag matuod nga siya lalaki? Unsa inyong i-check? Human or divine truths? Ah. Taka lang mo yaw-yaw. Divine truths. Unsa may truths nga divine? Kanang dili hinimo sa tao. Kanang genital organ sa lalaki o sa babae, hinimo ba nagtao? Hinimo dili? O anha ta diha magsugod. Kay ang naong usahay, pwede ba ang naong mapupariha na may lalaki nga ang naong murag yung babae kahamis? Pwede sad magpataas og buhok, pwede sad managko ang dughan, pwede sad Muslim. Kaning niya mao man ni ang mga pulso mas laki dagko man ni o kaning tutunlan, pwede masanig Muslim hasta kani. Pero ang di malalis ang genital organ. Ah, kana divine na siya tungod kay wa buhata sa tao. Nakaron gipamugos sa tao aron mahitabo transplant. Pero wa gid sila magbuhat, gi-transplant, giibot sa pikas o gitanom didto sa pikas. Transplant. Mo nya tawag ko na yung transgender. Ah, di ba? LGBT. Ya, Q. Ah, kana ato ginang respetuhan pero dawato nato ang tinuod nga kamatuoran nga ang divine truth is higher than human truth. Unya ang Holy Spirit mao ni muda nato ngadto sa tinuod nga kamatuoran nga maghatag gid nato freedom, inner and external freedom sa atong kinabuhi. May karon kanang kinasal nga babae og lalaki. Nya ang laki nabuang sa suyop, bisyo, sigihan nagkulata ang babae. Sama na, buwagan, dili? Sige, tubag. Og ikaw mo babae na igo, ana, kulatahon ka, nya nangabit pag yun, kay wala lagi na turiring laging utok. Buwagan, dili? Peso. Human truth, aha, human truth, buwagi, na ay divorce, na ay legal separation. O na, human truth. Na ay balaod, ana, ipapriso na animal. Og di madag, papatay. Ipabitay na dito sa, na ubang balaod ana nga, bitayon yun. That is human truth. Unsa may divine truth? Kadtong inyong gipanaa diri sa pagkasal, for better. Or for worse? Sa ito sa? In sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Ah, kana mo truth nga divine. Bihay may inyong sundo na nabi. Ana nga maong sitwasyon, duha man na ka truths, magpakamatay ko tungod kay tumanon nako ang akong divine truth nga asawa gyud ko aning animal. Asawa gyud ako gining bana ning yawaan ni. O, ana. Or buwagan. Kay mao nay gi-mandate sa human truth. Yeah. Hoy. Ah, sige, lingi ay mong tupad. Yung naasa man ka na, divine truth or human truth? Divine. Oh, kamo lay pili. Total, wa man ko maminyo. Kamo may mga minyo. Ay, mga naong ninyo, kaklaro, ana. Ah, kanina lang. Buhok, giuban. Kinsay gahimo ana nga niputi ang buhok? Human or divine? Oh, kana divine truth sa na nga ang imong buhok sama ning ako, nanay puti, nanay itom. Sa una pulos ni itom. Wa sa to nako tuyo ang pulos itom. Hangtod ni edad kog mga 40, ni sugod na gawas ang mga puti. Karon nga padung na mo sa 60, hopefully makaabot pa karong November 24. Nana, pulos-pulos na puti. Wa gyud ni nako hilabti. Ako ning i-claim divine truth ni kay dili ni hinimog tao. Unyag igsunod adlaw, itom na kay kog buhok. Kinisod ko didto sa parlor, akong gipakuluran. Unsa man na? Divine truth o human truth? Ah, sige, asa may inyong ganahan tan-awon nako? Ang akong human truth or ang divine truth? Giing na ko, ing na. Unsay inyong nindutan og tan-aw nako nga magpa-human truth ko or i-keep ko ning divine truth? May lang mo nako, then mo gingon divine truth. Nya kamo kusog kay mong mo pa human truth. Ang si nakakuha na mo? Nakuha na. Nakaron ari na ta sa epekto. Ngano man nga ang purpose sa Holy Spirit is to lead us to the truth. Labi na gyud divine, moral, spiritual truths. Ngano man? Because that is the only way to make us holy. Ang makapabalaan nato kana ra gyung divine truth. Absent gani na, supakon gani nato ang divine truth, din agid ta mabalaan. Nya kinsa maning taong balaan? Unsaon pag-ila nga ang tao balaan? Ah, sige, ako isulti ang at least mga upat ka qualities sa taong balaan. Una, sama sa gibuhat sa mga apostoles o sa mga santos, magsigig sangyaw sa pulong sa sugo sa Ginoo. Bisan paglatuson, bisan pagpatyon, musangyaw gina sila. Mao na ang nahitabo nila ni San Pablo, San Pedro, nila ni Silas, uban pa, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, bisan paghulgaon, di gina kapugong, magsige ginagsangyaw. Ah, sila San Pablo, gikan pagutong gikulatag maayo, gilatos og maayo, gipriso, pagkagawa sa prisuhan, nagsangyaw lang gyapon. Wa gyud mohunong. Hilingi ay mong tupad. Inasigi kag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Oy, marites hinuon, libak hinuon. Nang libak yun, mao gina. Pasabot, wa kay kabalaan, kay wa na ka magsunod sa divine truth. Ang imo, fake news. Human truth. Oftentimes, human truths are fake news. Mao na kanang social media, more man na sa human truth, scientific man na, daghan kay dihang fake news. Ang naong sa laki, himuong kalit og babae. Nya ang lawas, laki. Ang naong babae. Kana bang gitawag lag crafting, unsay tawag ana? Naa bitay nagpa-picture nako. Ingon di siya, "Father, selfie lang ta." Nya pag ana niya siyang cellphone siya, ay time sa di ay iyang gi-adjust siya. Kani mas nindot ning atong naong, ni hamis og ngayo akong naong. Mura nagugwa nagi ko pertig yung hamis sa murag nag-transfiguration kay naa man din na sa cellphone kanang naang mag-usab-usab ba ang mao din ang naimo text nako nga mga babae pastang hamisag naong, maibog lang gud ta hinuon. Hala, kahamis ani nya ang actual day gansal-gansalon day kay daghang fake news diha eh, sa kanang computer. Oy, sus, kay scientific man na. Pero ang dili yun matlalis nga truth is divine truth. Muna sangyaw gyud pulong sa Ginoo. Pasar mo ana, balaan na mo. Ikaduha, ang balaan nga tao magsigig higugma sa iyang isig katao. Di gyud masuko. Sige ra gyud higugma. Sige ra gyud higugma, di gyud masuko. Bisan pag imong kulatahon, lud-an nimong iyang naong, moingon ra gyud siya, "This cannot change my love for you." Ngano man, nagbarog man siya sa kamatuoran, pananglitan iya man ang silingan, nya gikulata siya. Sugo man ni Kristo ang nag-ingon, "Higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon." Sama sa dani akong kamot, usahay inig kaligo nako, matuslokan ang akong mata inig panglugod nako, pero di nako putlon ang akong tudlo kay kabahin ni nako. Sipyat lang gito, natuslokan lang yung mata. Dili mo ingon ang mata, "Putla ng animala na kay gituslok ang sakit kay tanan." Mohilak ra sad kanira say magunay-unay og pahid. Awa mo kasabot? That is divine truth nga you are part of myself. Ug imo kong kulatahon, di tika baslan kay you are part of myself. The mystical body of Christ. Sige, lingay mong tupad. Ingna, "You are part of me." Natanawa, di ba naagi wa mo lingi? Daghan kay wa mo lingi. Sobra katunga ninyo sa ako lang gitanaw diri, makita ra mo nagkausang tanaw. Sobra katunga ninyo wa mo lingi, nagpanagana. Ang uban ni smile pero wa mo lingi. Hindi ko ay. Ana. Kahilas ba? O, ana no? Ang nakaapan gyud kay naagi pipila ninyong nagkusmod lang yapong naong. Ngano man, kay nagpuyo sa human truth. Ah, sunod. Ikaupat, ang taong balaan, di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya anything and anyone in this world. Di gyud mangangkon. Ang iya ra gyud, moingon ra gyud na, "Gisugo ra ko sa Ginoo, sulugoon ra gyud ko sa Ginoo." Mao na si Mama Mary, champion kayo ana. Ah. Sige. Kinsa maroy tag-iya sa imong kwarta? Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, ipalit nag-slot. Ang sawan, ipalit dili. Ah, ayo. Kinsa tag-iyas imong yuta? Ningon ang Ginoo, i-donate na sa simbahan. Asa man, i-donate dili siya. Wa man ko yuta dinis palibot simbahan. Naa oy. Na atbang ay. Palitono na nato. Dako kay nagkantidad nya gusto ka mo donate og yuta simbahan, kanang imong yuta ibaligya, unya ang halin ihatag diri kay ipalit na to ana. So mura na sa kag naka-donate og yuta sa simbahan. Ah, di ba? Ka klaro ana, kasimple ra ana. Sige. Suway ninyo, kamong naminaw karon, napalitono na to di ay. Bali nag mga 6,697 ka square meters. Tag 10,000 per square meter ang baligya sa tag-iya. Gitagaan lang tag 6 months gikan adtong buwan sa Abril. So karong Oktubre mutapos na nang maong tagal og di ta kapalit, hingin la na tingali ta diha. Og ato nang mapalit. Kuan, so mo donate mo yuta dire, ipamaligya ang inyong yuta. Unya ang halin ihatag diri, atong ipalit diha. Tingali mga sunod simana or sunod buwan, mapalit na na nato kung daghan ang magpuyo sa Divine Truth. Unya mahigugmang mo-donate sa yuta, anyway di man ni ako, sa Ginoo man ni. Siya unya imo man ang parkingan, siya iuna na kog baligya ang sakyanan aron wa nay mo parking. Unya ang parkingan akong ibaligya sunod aron i-donate didto. Oh, di ba? Hilingi mo tupad ina mo buhat ka ana. Ay, pataka lang. Dayon kaniha kani ikaupat na niha, ikaupat sa to'y una ang taong balaan, sigig sangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, siging higugma sa iyang isig katao because God is love. Ikatulo, di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya bisag unsa, Ginoo gina. Ikatulo, ang balaan nga tao ganahan kaing mamatay. Excited gani, mangandoy pa gyud na silang mamatay. Ngano man, gusto sila nga makakita na gyud sa Ginoo face to face in heaven. Lingi ay mong tupad. Ing nanangandoy na kang mamatay. Wa na diha dapita ma-check. Unya unsa may experience sa taong balaan, ako na lang, di na ako na lang ni-explain. Kanunay ha, always, always. Ako nang gamiton ang predicate nga always. Always happy, always peaceful, always contented, and always relax or no rattle. Serenity ang tawag nato ana, serenity. Why hassle? So always happy, always peaceful, always sa to? Relax. Oh. Mao na siya gitawag og holy person. Ug mao na dad-on sa Holy Spirit nato. Giyahan ta ana because the Holy Spirit is the holiness and the power of God. Nga iya tang dad-on ngadto to experience while we are still here on earth, maka-experience na tag heavenly joy, heavenly peace, heavenly life. Nindog ta.